Kung naa kay desire magpagamit sa Ginoo for His glory, be prepared, kay dili sa tanang panahon malipayon ka. Naapoy mga down moments sa imong kinabuhi. Dira nimo ma-experience nga katawan ka sa mga tao, kanang sungugon ka og bala naman kay kabay. Pastor, shit lang good, gamay, ayaw kaayo palabi kabuutan, mulampas ka na sa langit ba? Dira pud nimo ma-experience nga tawgon kag buang kay nangalagad ka sa Ginoo, bisag imong sariling pamilya against sa imuha og tanan nga sungog og pagpanamastamas sa mga tao imuhang saluon. Pero ang pinakanindot diha kay nangalagad ta sa Ginoo dili sa tao. Maong naatay assurance nga bisag naglisod na ta, nara gihapon ang Ginoo nga mag-guide sa tuwa ug dili ta niya pasagdan. Pagkapoy na ta ug nawad-an na og paglaom, ang Ginoo ang naghatag og kusog og paglaom sa atoa. Maong padayon igsuon.